Inubanan sa laom nga pagbati sa dungog ug garbo nga kita nagapundok aron sa pagsaulog sa ika-60 nga alumni homecoming sa Iligan City National High School. Kini nga institusyon adunay espesyal nga lugar sa kasing-kasing sa atong syudad. Kung diin kini nag-umol sa mga hunahuna ug kaugmaon sa dili maihap nga mga individual sa miaging punong kadekada. Sa atong paghinumdum sa panaw nga nagdala kanato dinhi, atong hinumduman ginapaambit nga mga kasinatian ang panaghigalaay nga naporma ug ang mga leksyon nga nakatunan sulod sa mga bungbong niining atong eskwelahan. Ang reunion usa ka pribilehiyo nga masaksihan sa mga tinamod nga alumni nga misuway sa lain-laing mga dalan ug nabilin og dili mapapas nga marka sa atong syudad. Sa mga alumni, ang inyong mga kalampusan, personal o professional, wala lang nakahatag og himaya sa inyong mga kaugalingon apan positibo usab nga nagpakita sa kabilin sa inyong minahal nga alma mater. Akong pasalamat sa Batch 1997, ang atong host alang sa ilang dedikasyon sa paghiusa niining importanteng nga kalihukan. Dili lamang nagsaulog sa nangagi, apan nagsilbi usab nga tulay sa umabot. Hinaot nga kining ika-60 nga alumni homecoming, usa ka malipayong panag-uban, usa ka pagpamalandong sa gipaambit nga mga handumanan ug usa ka selebrasyon sa malutarong legasiya sa Iligan City National High School. Daghang salamat, mabuhay City High ug Asenso Iliganon!